dapat tangan nato ni og tape, masking tape kini para di gid wa gid tendency nga masulod ang simento diri sa sulod kay maparra ang butanganan sa mga screw. Ibutang kabantay ba ni lano ani mo man ibutangan sa atong pine thread lock sa cover, so masudlan ni siya og masa mong lisod ito pasulod sa atong screw. So muna nga butangin nato ni og tape. Ayaw gid mo og taod og ladlad og mga tubo sa piping, electrical piping kung wala pa ang spacer, wala pa ang final nila. Kay mag-usaban mo god. Kay biraan nila sa taas kini. Mo isa ni siya. Mapil ning isa ang junction box, ning isa sa junction box. Mukang ana inig buhos ani inig masa na. Samok na og gamitan og mga vibrator. Impas ato ang trabaho. Hello guys. Welcome to Electrician Bisaya channel. Wow! My partner. Oh, makita namin ngayon paano kami mag-install. Saan mo pag-installar ng layout para sa electrical. So actually this is the pila ng floor dyan. This is the second floor na sa building pa tayo sa electrical plan na to by kaduhan nga kwarto ato ang tirahon ron. So, kini hagdan merong kwarto manani ito ni aging simana ini ada tadi kaduha nga room. Ini panibord napita ini layout ni sa mga suga lighting layout. Ladlad ang mga boxes bay. So okay, para sa suga. Jangan ayo igo sa kanan kilid lahi lang ang buwak. Amo lang siyang gilansangan para dili mo di mo nga kung mag-layout sa electrical guys, basic ani nga gabi na aning mga dagkong nga building na kinahanglan ni siya nga mag-layout ka, magbutang ka sa mga boxes ano siya mga spacer. Ayan, bangil ba okay. Wala pa man yung birahon god kung balitan kung wala pa ni siya nga spacer. Kung butang ni mong panel ang mga boxes dire. So naka-fix na ang imong linya. Kung ibiraan na nila kay butangan na yung spacers. Munga nga imong mga box. Saka ba? Instead nga nag-ana na siya. Na siya yung mga tubo, nagtanday aning kabilya. Munga nga na siya. So tendency ana inigbuhos ana nila. Masudlan tong sudlan na imong box lalom sa mga tubo masudlan di na magamit. So disgrasya ang trabaho. So mo ni usa sa basic ani to electrical.
among gamit lansang, lansangan na mo. Ang uban na ni gamit alambre, pero amo dahil po na among teknik lansang lang. Since ang ilang gamit is kuan man, board man ang gamit. So mutapot rang lansang ini. Lansang na to. So guys, muna itong stop sa itong para suga. Iat na itong mga box. Ini muna lighting layout sa second floor na mo. Tapos ang atong puno pod is power layouts sa para third floor. Human naman itong suga. Ano na po ito sa para outlet na to. Okay, nahuman na nila buhos ni aging adlaw. Yung side. Muna yung kaniha katong sa plano na to. Kaning tipit sa hagdan. Ini, meron na siya ng kwarto. Room. Ini itong layoutan isi kaduhang kwarto. Muna siyang plano ni, muna siyang hagdan. Termero nga kwarto, kidahang kwarto. So ang layout na to, kini muna itong nahuman kini. Ini na box padulong dire. Suga ni, lamp ni. Luwas. Kulang. Then kini gawas nga. Ini mo yang haligi. Ini siya. Haligi man eh. So mo yang haligi ha. Suga ya luwas. Hari sa sentro dapat sa kwarto. Okay. Layout are. Wall lamp. Ikan ani nga box. Padulong diha. Padulong ani. Pag man file man para wuling. Kini gamitan ni dyan. Putol dyan. Mga diha. Ano na tong PVC. Gamit na. Power layouts. Ito tayo ngayon. Trita. AC. Ito. Tungo sa panel. May mga utility, power outlets, convenience outlets.
So, muna ni guys. Ito ang linya. Outlet. Linya sa mga outlets. Akong kauban, naluya na. Kapoy na kuno kayo. Kuan eh, sa orasan na isugdan to dyan. Launa no. Sugdan mo ning launa karon. Sa orasan ron. 4 na kapin. 4:16. So, ka oras na mong ladad na may gay karon okay, dili kayo init ba? Paanra? Tagum-dagom. Ne mo ni say. Sa atong panel board. Ya. Nunon pa ni, ako nunon pa ni. Pangayohon pa ni putang. Apon pa ni karo. Amo na sa ning giraffe lang sa giraffe. Nilinya sa itong emergency light. Itong dito bigas. Muna yung nasa plano. Kali. May nihinahin na ito. Ano siya ron? Ini. Kining mga dapat tangan natin yung tape, plastic tape para dikit wagitin mo siya ng sulod ang siminto rin sa sulod. Okay, tapos mo na siya nabarawa ang tanganan sa mga screw. Butang pangantay wane nanong ano mo manibutangan sa itong pine thread lock sa cover, so masudlan ni siya og masa kung lisod ito pasulod sa itong screw. Muna nga, butahan nyo natin yung tape. Okay na. Ini siya, nandun sa spacer. Ready na na. Ayaw gid mo tao do. Ladad. Tubo. Piping. Sigan piping. Kung wala pa ang spacer, wala pa ang na. Kaya mag-usapan mo god. Kaya ni biraan nila sa taas kini. Isa ni siya. Okay, nag-isa ang box. Nag-isa sa box. Mukhang ana ay nag-buhos ani ni masa na. Samok na og gamitan og mga vibrator. Ipas ito ang trabaho. Wala, diskarte yun. Kaya kaya yung natag-as nga tubo sa tuwa. Kung gamit na i-wire na ito ipak. Ini lagi may labay mga oles tulo ka length na tubo half utangan na natin nila ano pa tie wire kaya aron wiring na to pinahon na lang nato tie wire hindi na ka mabulos pas lang. So guys, hindi na takutob. Guys, diri na takutob guys nga sa sunod po nga vlog na to po. Atangi ang ban pa nga mga sumpay sa trabaho na to. Basin puli maka cover ko o buhos ani. Usay lakaw sa panahon. So, salamat kayo pag tanaw. O God bless. Hope nga na mo yung makuha ng mga techniques ano akong vlog, akong video.